Asa man ni boy pa? Boy! Di lang ka mangahoy diri man naman ikaw ring abuhan oy. Ikaw yung kapulong agon diri ba? Sa paaman ni mo, sa man taong kawin naharata diri ba? Di ka magsagit-sagit. Ako sa, mauwa ta silingan. Kibaw ka nga, lagyo kitang silingan. Mauwaw man day ka, gahapon nagsugo pangahoy, wa man ka mangahoy. Sa nginaning kagwapo, ko imong sugog pangahoy. So, niba? Ginoo ko nimo boy nagminyo pa ka nga, imo man ka gwapo imong gatiman. Sus, kining gabi nyo, no? Muna siya lamas-lamas kinabuhi ba? Kinahalan ang asawa, mao'y mag... Di ka mo diya, mo'y mga ahoy tanan, nausap taong ka. Ang bana, igor na magpakaon sa linyo, mga asawa. Ang di ka mangahoy ka na imong tiil mo at isugno dire. Ay, sige, jok-jok, nabitaw to labo. Uy, naunsa, mga taong ka. Di man ka majok-jok. Paano masabi? Ay, mga ahoy ko. Di ni madang jok-jok ning abuhan, basaway kahoy. Mangahoy na nga to kaw. Ay, sige. Uyan ni mo boy, ay, kagwapo raman sige, hunahuna ni mo. Ay, Basta na ka. Hunahuna pa kag mukringking ka diha. Ay, keringking mo ko tanong. Isus, naunsa. Yan na naman sa taong kagwapo. Paano masabi? Kiringking kay silapan ko ng pinahan nimo. Subukan. Tagam nyo ka na ko. Ay, sige, yaw-yaw na mga ahoy. Pero ako, sus, naunsa mo taong Ikaw na laging taon dito boy. Ay, lagi, sige, yaw-yaw. Medyo ni maluto ning dragon dire akong glaan. Si, may palpak na ba? Here we go Ano again. sa katong wana? Meran sa siguro to. Paano masabi? Ano gina, sus? Kana atong amigo ba? Kana marua gina. Maro pa mo ba? Pamilyado na gani, minyo na. Hilig yapon sige ka ng pambirada og lain ba? Hantong niya kita na noon. Kita na may wala. Bay? Hurot sa niya mga babae ditong lugar gud. Dili ba mahatag basta ang kulo dire hurot. Hurot oy nga upan mo ini oh. Yan. Uy, mga abay. Saan mo diya, bay? Here we go again. Asa mo do ah? Ako, mga ahoy. Abot na ka siya. Eh, ito magod-magod ba mo na istorya nga mag-itom ta. Itom ta tagay. Sunod mo ganun mo na. Manghatod ta dito kuan ba? Manghatod ta dito kanang Lubong sa. lubong. Mas maayo ato ihatod, bay. Kini ato amo ilubong. Wajud kay. Kay pagbago, kay pagbago ba? Naunsa naman tao mo, naunsa. Gipakatao ta aning kalibutan para mubira tag mga lang Paano mananap. masabi? Dapat, bray. Minyo naman ka. Dapat humungan na nimo kay nakatilaw na ka nang nakatilaw na ka ng bangaga. So, kana priya na ta ng bangag unya. Ikaw imo sa hotdon pod. Kanay ra kami o tagais ta. Sige lang ikaw. Saan taong ka? Ay, Patay ka na, bay. Mubira tag usa. Puol ra sa kayo, pero di lang ko magdugay mo adton ko. Oy, hugaw mo kuno na. Mga ahoy ra koy. hoy, binawa. Hoy, baganing kagwang nga. Katong pormaha mga hoy do. Klaro na kayo yung kahoy ko. Talay, kahoy na. May kahoy na to. Waydang sundang. Waydang sako. Sus. Pagtisoy-tisoy raman to. Malay, klaro na kayo to. Huwag mong subukan. Kaya, hindi gini mga hoy. Klaro na kayo na. Klaro na kayo na. Ining mga galawa ni abay palpak yun. Parte yung pagkapalpaka. Alpak mo lang. Ngita na. Lahat ka salita. Asa naman is boy, yung taon na ngahoy. Ay nga naman among ko isugnod ani. Ito namang uros pikas bungtod na ngahoy. Ganing nga karaman ko buntag ng Paano lakaw. masabi? Huwag na malaning panahay. Taro ko man dyan kabungkot. Ay, paapas na po din. Ngita na po ni siya mabunkog na ko. May kahoy diri. Hi, Migo! Ay, Here we go again. Nagkansa ka na rin, Migo. kanang nagkahoy-kahoy ra gud. Ginagawa mo. Bago ang refill, Migo. Ay, kita di ay. Mahika pa rin. Nakadako, ani, Migo. Paano masabi? Ay, labis lita. Huwag mong Asa ko na, Migo? subukan. Saktong Masisira hagid ang sa buhay. karga, Migo. Pultak ni siya, pultang. Pwede magpa-refill po ko, Migo. Ay, pwede kayo. Pwede mo siya na ako. Ato ko nasawayan ako ni... saktong hagid sa... Kunkuan ni Migo. Uy! Di wow. Paspasi kung gamay. Mana sa Sa kambuwa ani... Hala, nito na, Migo! Nasayang, ana, Migo. Uy! Ay, palabi. Nasayang, anak, Migo. Uy! Di mo ni sayang gud kay magamit Huwag pa man. mong subukan. Kinsay magamit na yung mga asawa. Paggamita ko, anak, ni. Ganahan pa di ka magamit ni diyan. Haon ka na. Kanang kami ni gamit kita kanang. Dangog ayos! Sus, kanaan dyan ko anak kay dangog ayos! Awa na bay. Klaro na kayong klaro. Grano ani niya. O na uundag kinuutay ng mga amaw. Hindi ka pa na.
Grabiha ganis. Abay palpak ay kumagat jud kay chicks murag labaw pagi sa mong iro ako magat. Kung among iro kumagat kay tong mga tikling kiyaw, kiniya kay mga kanang mga pabo. Oh, dak dumagkuon jud na ihayod. No, pabo kayo niyang naong sigbil lang. Sigbil lang. Oh, grabe nagkinuutay naman yung tao nila. Kasi may lami na kinuutay. Idritsop lang na nila. Ako, anak, kung mabuhat na kayo. Idritsop, magkinuutay pag init-init lang na sa lawas. Kasi na kinuutay. Nabantay mong pipalpak, wala. Uy, kisa man yung hilid na kinuutay. Ha? Si Boy Palpak ba? Ganyan itong butang lakaw na nga ako. Wapad yung nauli. Si Boy Palpak lagi ang t-shirt lagi gisulob. Dili gid mura. Ako si Boy Palpak yun. Kamu dyan mo. Huwag mong Biskot mo ha? subukan. Ba na, bugnoan. Ano dyan ni Ron? Ganok, mo ah. Matagam na. Kay ni idangog kay ni sa amo ang kuan amit ka. Usab ikapang usab. O dapo. Wait, asa man mo kahoy? Kapoy ba? Anong ginadama niyo para huwag sa plato? Ano nasuko-suko man ka? Ay, sakpan. Dili ka mo ba wa mo mga batasan. Unsa may lagi sulti di ay? Ayaw ko kung ko dito. Asan kahoy ni ba? Ay, kahoy ay. Kariya man ko siya kiganaja ani ba kidangog kuno. Dangog. Oh, gyud. Mo ni Nakita kita. Di pa nga. Nakita. Nakita pa nga hoy. Oh. Pola sa kayo uy, nindot yung laing kahoy. Ipulaan man dai ka. Ipulan ka bay grabe. Maura man nalawasa wa man naglagyo. May tabang, kuno ba? Hindi ba?